Awan laki di parlikod ko. Nagadungalaba kagap-gapap yung talantalong. Naray kong biyag kong ito na po. Nagadunga na mo rin, nagadung pa niya nakasampay jay. Awan laki, di mo itong timabot-bating anak ko, di uray may salakuma. Nagadung. Naban-ban mong gakay. Ay! Apo, kasyan na kuma. Nanuray na pigsa ti pamagit maaramid kumatlaki di dagito'y apo. Nyampan. Nagkarot po, nagadumalabaan. Arijay pa niya, nagadunga, nakasampay. Nagadunga. Dik ang budaramidok. Apan di kang talong. Dahito'y, nagadungas labaan. Ay. Yan, nagkaroon. Ngamuray kasta. Maramid ko dahito'y, basta ikan naklaki, ginaapot, pinapigsang pamagi. Malpas na ito eh. Ay naapo. Nagrigat gamin ti ang palikod na. Nagkaro pa anong malabaan. Ay. Tura yan adong. Basta malpas ka napigsa ti pamaging itab niya apo kanya. Ikan taklaan ah. Yun! Natikang taot na eh. Utak no kastat hana lang tamabanog na aglablab ha. Nuuri ka sa no kaado. Anya, panungutak pa eh. Natikwa, mapanunot ko niya. May amukon. Ura ado tilabaat. Agkanta akon. Laba? Ginagawa mo? Ako matibat yan to eh. Nya. Ay. Ang pegsa ng pagmano ko. Pamamot yan ako tayo eskwila. Ang napangatay yan dito katulak. Ang nagrigat talaga yung palikod ti balay sa trabaho amin. Malpas ang labag, luto, agsagad, kumpurmila ditan. Karutan. Aray naku. Kay sakit naman ang inuwa niyo. Ay nang, anak ang sangit. Laban lata. Basta dapig sa tipamagi, laban. Kanukwa. Lapig sa tipamagin, maramid maamin. Basta tarabay na kani apo di nga to. Kat importante. Nakarabkad na talaga ti tao. Tap na maramid amin niya kay kayat dito eh. Uray niya nga trabaho, importante, ti karagkad. Isong nagyaman ka ni Apo, ta uray adong nga trabaho. Isulat ta ti pagkamangag ti tulong kanya. Isong salamat Apo. Ta uray adong ti labaan na pigsaaken. Wah, karagsakat lata. Ta adong ti mangpatpatong kanya.